Hello guys, good morning. Welcome to our vlog guys. Pagkakaroon guys, mamukbo ta. Mamukbo tas mga tanaman guys kay gikan gi habagat. Naapay mga parat-parat ani guys. Parat-parat sa mga kadahunan. Kaya ugdi nato ni siya anamon og bukbo. Madaot iyahang mamatay ni guys. Mo nang bubuan jud. Ay lisura jud ning magkamera. Kita mamukbo magkamera. Ay, Ginoo. Baw gasag ahong istan oy. Waang ko kay baw gasa nagahong istan. Dagko nagaho ang money plants. Wa tay laing lingaw guys kay wa man ta ni kapanagat. Ani na putas tanom ani magakalingaw og lantaw. Maju gani guys kay niinit, nakapanglaba pug aho ang junior oh. Ija na mamig panglaba guys oh. Mga sapot na mo mga bisti. Ija na mi og laba. Di para sa onas gagmay pa guys aho tanan. Linaw na basta makapanagat na taon dya. Pila ka adlaw na karon guys wa mi kapanagat. Ang nanagat karong adlaw si Alvin Raman. Naapag yun amo ang paon guys nga bahaw. Mga 4 adlaw na na. Murag nilinaw-linaw naman guys basin og makapanagat na ta oh. Kay medyo wa na may hangin. Namo kahinon sa daplin pero madada na madyo na siya guys. Laay kaadyo nang wa po'y trabahoon oy. Why wa na gaarin sa og kuan. Panagat. Sa may ay arrange nga wa man lagi ilaw na paghapog mga paon sa amo ang panagat guys. Nagtudtod mig panangtang. Katudtod mig panangtang guys kay medyo baho-baho naman. Wa na mi mo nangtang. Loud na mo tangtang atong paon. Ang giasin man bantok-bantok na. Pero kapoy lagi manangtang og paon. Mao na nga ako lang yung ipaloud na siya. Init. Manghinaot ta guys og ugma puhon. Makapanagat na ta guys kay linaw na og si Haring Balod dili na mo hagwa diri sa ato ang halapad nga baybayon guys. Kay para makapanagat na jud in town kining ato ang mga kaigsuonang mananagat guys. So niatas daplo sa punuan sa kahoy guys kay nagpa hangin pa.
Arang inita dito sa among balay guys. Mo nang ni ako daplin sa may suba. Sagol-sagol ang temperatura sa panahon guys. Doy naiinit na apoy bugnaw. Kahabugnaw kay dapit ko sa suba. Init kay gatubang ko dira sa hunasan diri sa laod. Mao nga naninga jud ko guys. Bago pa magod ang pagsud sa habagat guys kay ingan anim jud ang init sa habagat kay murag naanad ba ko sa hangin amihan. Ang amihan kay gikan mas bukid ang hangin so arang bugnawad jud. Karong gikan sa laod guys arang inita. Mao nga murag pislangog niya hong ilong. Pero manghinaot ta guys nga ugma pohon lagi balon Ginoo or yang kadlawon makapanagat na taani kanilinaw naman. Taud-taud na pud guys nga ta kita og isda sukad sa Bagyo Francisco. Kaloy sa Ginoo man ta kuan adto man ta masapon guys kay mo tumulan pol tingali. Gracias Ginoo naluoy po yung tawag Ginoo nato wala to ilan pol sa ato ang lugar. Nga bawod og hangin ra ato ang natagamtan diri sa may Visayas. So ugma guys atong atangan pohon og do na bay makalaod. Ganina de usa ka duong ni laod. Mao na nga di tampawag paglaom. Wa nay bagyo guys ara nang inita. Lain gang inita kay alangiing. Pasensya na guys, ug maar pilingan na to karong adlaw. Ako mayon guys. Bye-bye.